Good morning, classmate. Unsa ang kadaot nga mahatag sa sugal sa matag pamilya? Dinhi nako isukad ang akong vlog karong Domingguha. Ang sugal dili lang personal nga bisyo, kundili kadaot kini nga mosulod ug mokatag sa tibuok pamilya. Ang kadaot sa pamilya mao ang kakulang sa panginahanglan, ang kwarta nga para pagkaon, tuition o tambal padulong sa sugal. Ang pamilya mag-antos bisag nauntay kita, gubuot ang relasyon sa magtiayon, panaglali sa magtiayon, kasuko o kasakit sa kasing-kasing. Ang mga anak mawad-an og respeto pagsalig sa ginikanan. Mahimong kadaot sa una-una og emosyon, stress, depression, kahadlok ug kaulaw. Ang balay nga unta pahulayanan mamahimong lugar sa kasakit kung ang nagpuyo sugarol. Ang pagkabaon sa utang o pagkalumos sa utang, mangutang para makabawi sa pildi apan mas nalumos na gyud hinuon sa utang. Mas daghan kapildihan kay sa daog. Pirmi ang sugal maoy makahatag og kadaot sa matag pamilya. Kadaot sa mga anak, ang bata makat-on sa sayop nga ehemplo, posibleng mosunod sa bisyo o mawad-an og pangandoy. Ang espirituhanong kadaot, ang sugal nagdala sa kahakog, mahimong ang sugarol bakakon og mawad-an og konsensya. Mahimulag ang pamilya sa Ginoo ug maayong mga bili. Ang sugal dili solusyon sa kapobrehon, kundi pabrika sa kalisod, classmate. Ang kwarta nga gigamit sa sugal, kwarta nga gikawat sa kaugmaon sa pamilya. Ang sugal mo'y magtudlo nato kung unsaon nga kita mas mapobre pa. Busa akong sugyot ninyo, mga classmate. Kung kamo nagsugal undangan na, i-dedicate ang inyong panahon, ang inyong kwarta para sa inyong pamilya, para sa maayong kaugmaon sa inyong mga anak. Daghan kayong salamat, classmate, o sa katapusan ng akong pangutana, unsabay na sabtan ninyo sa atong tema karong Domingguha. Follow, like, share, and comment sa akong mga vlog. O sa magkausap pa, ako magaingon, kung ikaw na ipangandoy, may handom sa kinabuhi, trabaho salig sa Diyos, labaw sa tanan, salig sa imong kaugalingon.